Patunga ako sa sada kay may manghamok ko na ako sa kapling. Buta man yun. Uy, sorry. Sorry ha. Manumbag baka ba? Kamu diha. Managlain niyo tiyan, magpugsit. Ikaw yung biyabas para anta bantok. Hindi, ikaw ba ni? Para ako buhat ito yung tawag ka masalir ako katik-kati. Ako na makulang. Ano mo salir nga. Kumataw. Kaloy ba din mo dahil nagtuma ko nga. Diyan kagi ka nga nagdama kag bunal ko mo. Muna ko. Dalam sa abay na nakikilar ko tulak alar. Sakit ako na ako. Hiwi ang hayak ko na yun. Sige na. Nakatulak siya ko eh. Ako din tambalan ko. Sakita ka sa kunang. Ato na ipa-overhaul sa Ako siya. Pwede dyan. Tulakan lang. Bugay. Dako ang diferensya eh. Ato kita. Tama, second to niyo. Sige. Okay. Uy, Maxwell! Kaano ka ba, uy? Tunyo lagi. Nakaraan mo kulit tunyo ito sunahan. Namasul ka, namasul? Akin yung takong isang kutsong. God, kaya akong tatong ka na si tunyo na ako na may nasimbagan no. Sumbag ka nito niyo? Dito to yan. Sugat ko mo. Asa mo si Junior? Naalala ka na pa yun, naanay. Tara. Sila. Unsa man yun? Ano? Mga nasimbang na ako. Wala ko magsumbang limaw. Ikaw may nag-aatang kay Ikaw ka lang nasimbang. Imprehente ka niya ako. Tayo ka nasimbang. Wa oy. Wala yan. Wa magsumbang nimo. Pati ka lang nasimbang. Amo na. Normal raman na imo na uy. Manadaan na. Pasag nila kay ato na ipa-repair dito sa shop. Oh, iba si. Ipa-repair na sa shop ani mo. Di mo